Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ang naong sa atong altar na nabati na sad, di ba tayo? Kay sugda na nato pagtrabaho ang atong retablo o na nga sa ilo aming wa may kahimog dekorasyon sa buwak karon dinhi sa atong altar tungod sa atong murag na taligaman ba kay sige tag nahuna ani kanus masirado ri dire basin sunod Domingo makahimo na ta sa ato sang pagdecorate sa mga buwak dinhi sa atong simbahan. Mga igsuon, ikanapulog tulo nga Domingo na karon sulod sa tuig. Unya atong gipasidunggan karon ang ang atong Santo Papa, si San Pedro nga unang Santo Papa sa iyang pontifical nga mga trabaho, apostolikanhong trabaho. Iampo nato ang atong Santo Papa karon, Pope Francis, sa iyang mga pag-alima sa atong tibok simbahan, Roman Catholic Church. Ato sang padayong iampo ang kalinaw sa tibok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod, ug ang atong mga benefactors and donors nga unta mahatagan sa ilang mga grasya nga gipangayo sa Ginoo karon. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. O kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamo sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Bless
Magampo kitang o Amahan, gitawag mo ang imong mga anak aron maglakat sila diha sa kahayag ni Kristo. Luwasa kami sa kangitngit ug bantay kami diha sa kasanag sa imong kamatuoran. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Ang Dios wala magbugna sa kamatayon, uggon ang buhi nga mga binuhat mamatay, dili siya malipay niini. Gibuhat niya ang tanan aron magpadayon kini ug ang tanang butang nga iyang gibuhat hingpit ug maayo. Walay makamatay nga hilo diha kanila. Ang kamatayon dili maoy nagmando sa kalibutan, kay ang hustisya sa Dios dili man mamatay. Sa pagbuhat sa Dios kanato, dili niya tuyo nga kita mamatay. Gibuhat kita niya sama sa iyang kaugalingon. Ang kasina sa yawa mao ang nagdala sa kamatayon nganhi sa kalibutan, ug sila nga iya sa yawa mao ang mga matay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Daygon ko ikaw, o Ginoo, kay mo ako nga giluwas. Daygon ko ikaw, o Ginoo, kay mo ako nga giluwas. Ibaya ko ikaw, Ginoo, kay mo akong gigakos pag-ayo. Ug wala ka mutugot ang akong mga kaaway, malipay bahin ka nako. O Ginoo, gikuha mo ako gikan sa kiniladman sa kalibutan. Kiling kawas mo ako gikan kanila nga nagdulong sa kahiladman. Daygon ko ikaw, o Ginoo, kay imo ako nga giluwas. Daygang Ginoo, kamong matinumanon kaniya, ug pasalamati ang iyang santos nga ngalan. Kay ang iyang kasuko, mulungtad sa makadiyot lamang. Apan ang iyang maayong kabubuton sa tibok nga kinabuhi. Sa gabi musulod ang paghilak, apan sa kaadlawon ang pagsadya. Daygon ko ikaw, o Ginoo, kay imo ako nga giluwas. Pamati o Ginoo, o kaloy ako. Ginoo, pagpakahimong akong magtatabang. Gibalhin mo ang akong pagbangutan ngadto sa pagsayaw. O Ginoo akong Dios, hangtod
hangtod sa kangturan, pasalamatan ko ikaw. Daigon ko ikaw, O Ginoo, kay imo ako nga giluwas. Gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Kamo mga dato kaayo sa pagtuo, sa panulti, sa kahibalo, sa inyong tinguha sa pagtabang, ug sa inyong paghigugma kanamo. Busa, buot kami nga magmahinatagon usab kamo niining pag-alagad sa gugma. Kay nasayod kamo sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo, nga bisan siya dato, nagpakakabos siya tungod kaninyo, aron madato kamo pinaagi sa iyang kakabos. Dili ko tuyo nga kuhaon ang lulan sa uban, aron ipapasan kaninyo, apan sanglit hamugaway man kamo niining panahona, makaturunganon gayud nga tabangan ninyo kadtong nagkinahanglan. Unya, kung kamo nausab ang makinahanglan, ug sila ang hamugaway, mutabang usab sila kaninyo. Niining paagiha, nagtinabangay kamo. Sumala sa giingon sa kasulatan, ang daghag tinigom, wala masubrahi, ug ang jutay tinigom, wala makulangi. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Mayaon ikaw, Unya mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw ug didto may dakong panon sa katawhan nga mialirong kaniya. Og miabot ang usa ka pangulo sa sinagoga ni adtong dapita nga ginganlag Jairo. Sa pagkakita niya kang Hesus, mihapa siya sa iyang tiilan og nagpakiluoy pag-ayo nga nag-ingon, ang akong gamayng anak nga babay nasakit og naglisod na. Adtua in taon siya og hikapa aron mamaayo. Og mikuyog si Hesus kaniya. Daghan kaayong mga tao miuban kaniya ug tungod niini nagdasok sila libot kaniya. Diay usa ka babae nga gitalinugan ug nagantos niini sulod na sa napulog duha ka tuig bisan pag gitambala na siya sa daghang mga doktor. Nahurot na lang ang iyang mga salapi apan wala gayod moarang-arang ang iyang kahimtang mi grabe na hinuon. Nakadungog siya mahitungod kang Hesus. Busa misuot-suot siya sa katawhan ngadto sa luyo ni Hesus. Unya nakaingon siya sa iyang kaugalingon, kung mahikap ko bisan lamang ang iyang bisti, mamaayo gayud ako. Busa iyang gihikap ang bisti ni Hesus ug mitang-on dayon ang iyang talinugo ug gibati niya nga naayo siya. Diha-diha gibati ni Hesus nga may gahom nga migula kaniya. Busa milingi siya sa mga tao ug nangutana, kinsay mihikap sa akong bisti? Mipadayon si Hesus paglingi-lingi aron pagsusi kung kinsa gayod ang mihikap kaniya. Ang babae nga nasayod sa nahitabo kaniya miduol
nga nagkurog sa kahadlok og mihapa sa tiilan ni Hesus og misugilon sa nahitabo. Unya miingon sa Hesus kaniya, anak, naayo ka gumikan sa imong pagtuo, pauli nga malinawon ug ayaw na kabalaka. Samtang nagsulti si Jesus niini, may mga sinugo nga miabot gikan sa balay ni Jairo ug miingon kaniya, patay na ang imong anak, busa nganong imo pamang samukon ang magtutudlo. Wala tagda ni Jesus ang ilang gisulti kaniya. Giingnan hinuon niya si Jairo, ayaw kahadlok, salig lang. Unya, wala siya laing gitugutan sa pagkuyog kaniya, gawas lang kang Pedro og sa magsuon nga si Santiago ug si Juan. Pag-abot nila sa balay ni Jairo, nakita ni Jesus ang kaguliyang ug nabati niya ang kusog nga hinilakay ug pagminatay. Midayon siya sa balay ug miingon kanila, ngano bang nagkaguliyang ug naghilak man kamo? Wala mamatay ang bata, natulog lamang siya. Unya, gipagula ni Jesus ang mga tao tungod kay nagbugal-bugal man sila kaniya. O gidala niya ang amahan o inahan sa kwarto sa bata, ug ang tulo niya katinun-an nangadto sa kwarto nga gihigdaan sa bata. Og iyang gikuptan ang kamot sa bata o giingnan, talita kumi, nga sa ato pa, inday, bangon. Diha-diha ang bata nga nagpanuigon og napulog duha ka tuig, mibangon og milakaw. Og hilabihan gayod nila kahibulong sa nahitabo, apan gipinahan sila ni Jesus sa dili pagsugilon kang bisan kinsa mahitungod niini. Og siya miingon, pakan-an ninyo ang bata. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang patay, mukaon ba? Kinsa may mukaon? Ang buhi. Mo na, nabuhi man ang bata, ningon si Jesus, pakana ang bata. Narabay uban nato, bisan in tawag pila na kaadlaw gahigda as lungon ang minatay, butangan pag yung pagkaon sa uhan ug sa kiliran. Di na mukaong patay, oy buhia o sana o na pakana. Sa unang pagbasa gisultihan tag nindot kaayo nga kamatuoran. Unsa man nga kamatuoran, pinaagi sa kaalam ni Solomon, misulti ang Ginoo nga wa di ay magbuhat ang Ginoo og kamatayon. Ang iyang gibuhat kinabuhi. Mao na maguol ang Ginoo kun mamatay ang iyang gibuhat. Kamo unsa man mo buhi patay? Nalipay ang Ginoo ninyo, buhi man. Nya, mabuhi mo kanunay o mamatay sad? Kita kusog ra ba kay tanang panultihon nga naamang gitay sukod nga gitagal ang Ginoo. Gikuha nas Ginoo ang atong hinulaman nga kinabuhi. Sakto na dili. Taka lang mo. Gapataka lang mo sulti. Gibawi nas Ginoo ang atong hinulaman nga kinabuhi. Wa man gutan ng huwam. Wa man sad magpahuwam ang Ginoo. Gihatagan kita niya kinabuhi. Lahi ba yan ang hatag? Lahi ba yan ang huwam? Ang pataka mo lang tagsulti. Nga hinuwaman ko na atong kinabuhi. Hinatag nis Ginoo atong kinabuhi. Wala mo kibawa na nga gihatagan tag kinabuhi. Tutok ra ba mo nako? Mingon sa mo nusa ka ni matay ni paria ay. Og ngano man nga moingon man ko nga di bawion sa Ginoo ang kinabuhi. Maobitang na ay impierno, na ay langit, kaya nga tong kinabuhi mo padayon, kining kinabuhian nato karon permanente na ning ato. Posible nga mahimo ning permanenteng ato didto sa langit
or permanenteng ato didto sa impyerno. Ug mao na si Kristo nagpakatao kay iyang gibawi ang kinabuhi nga gipatay tungod sa kasina sa yawa. Matod pa sa atong unang pagbasa, ang kasina sa yawa mao gyoy hinungdan nga naay kamatayon. Ya kinsa tong mukuyog sa yawa maoy mamatay, kinsa tong mukuyog sa Ginoo maoy mabuhi. Hain man moron mukuyog sa yawa o sa Ginoo? Kusga? Sure? Kinsa may nagkuyog sa yawa? Ang nagpakasala. Kinsa may nagkuyog sa Ginoo? Ang naglikay sa sala. Og nagbasol sa sala. Og mibiya sa sala. Unsa man mo ron? Namoy sa wa. O kuyog mo siya wa. Klaro, ana. Niya, magbasol mo sa inyong mga sa, dili. Akuyog na mo sa Ginoo. Tinuod mong magbasol. Kamo mga ginikanan, din amo mga saba sa inyong mga anak. Sala biya na. Di na mo magsigyaw-yaw. Anak, kuyog mo siyawa. Kamo sa mga anak, di na mo magtinapulan. Di na mo magsupak-supak sa inyong ginikanan. Kuyog sa mo siyawa. Ang pare, hain man nila kuyog sa inyong tanaw. Pero ang gisultis Ginoo mga igsoon na ang mukuyog niya wa nay kamatayon. Wa na magpasabot nga dili ni muhunong atong ginhawa. Muhunong ni siya. Pero mabanhaw tagbalik. Basta mukuyog tas Ginoo. Iya naman ang gihatag ang kabanhawan. Kinabuhing way katapusan. Nakaron, unsa may atong buhaton aron makuyog tas Ginoo, na ay basic requirement ang Ginoo. Unsa may una, sa atong ikaduhang pagbasa, igo sa nis gisulti ni Hesus nga naingon siya, gusto mong akong mahimong tinunan, kalimti ang inyong kaugalingon. Biyai ang tanan tungod kanako. Nya unsa may gisulti ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa? Wa mo kibaw? Kisay na minaw. Niingon diri si San Pablo, kay nasayod kamo sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo, nga bisan siya dato, nagpakakabos siya tungod kaninyo, aron madato kamo pinaagi sa iyang kakabos. Nindota no? Ang una di ay makapahimo natong kuyog ni Kristo, kana di ay maningkamo ta nga madato ang atong isig katao, nya kita mapobre. Sa namo nang hunahuna. Uy, tubag. Kay ang sayawa manggod, ang sayawa, ako gyud madato, bahalag mapobre mo dihang tanan. Ako gyud madato, pero sa Ginoo day lahi. Kinahanglan kong mapobre aron mo madato. O mo na hitabo nilang San Roque, nilang San Francis of Assisi, nila ni kani San Vicente Ferrer, kadto sila si Saint Louis of France, Saint Elizabeth of Hungary, og daghan pang mga dato kayo mga santos nga sa dihang nisunod sila ni Hesus, nagpakapobre sila aron madato ang ilang isig katao. Kaning nag-donate nato dinhi sa atong simbahan, ambot dato ba ni sila og pobre. Pero tungod sa ilang donations nga napobre sila sa ilang siging donate dire, aninindot ang atong simbahan. Mura sa tagdato tanawon. Nya kamo, andam na mong mahimong pobre para madato ang inyong isig katao. Kung dili mo andam nga mahimong pobre aron madato ang inyong isig katao,
makuyog yun mo sa yawa. Bahalag suko mo na ako. Basta makuyog yun mo sa yawa. Ngano man, kay ang tao nga nangandoy nga madato, dili gusto nga maunhan sa iyang isig katao. Mahimo na siyang dawo, mahimo na siyang igihan, mahimo na siyang tikasan, o usahay pagani, mahimo na siyang kriminal. Mupatay na para sa iyang bahandi. Makigbungol na tungod sa iyang bahandi. Kunya, kani nga akong gipanghisgutan, di ba iya man ni siyawa? Kaigihan, kadawo, katikasan, kadaling malagot, kanang pagka dumot yun, iya man ni siyawa tanan. Pero guwa kay bahandi nga gimahal, niya ang imong tanang bahandi para sa imong isig katao, di jud ka daw, di sad ka tikasan, di sad ka igihan, dili sad ka madinumtanon, wa sad kay kasuko. O kaning niya, iyam ni Ginoo. Ang doko-doko mo diya. Nanimba mo, wa. Natutok mo din ako. Doko-doko. Yaw-yaw sa paliya. Dungo-dungo na sa tanin nyo. Bala mo diya. O na, importante kayo na. Ikaduha, nga requirements para masunod ta ni Kristo, unsa man? Alagari ang imong isig katao. Dili lang himuong dato, mualagad pagyud ka. Mo na si Jesus, mialagad bisan aning niyang di man gini niya kuan, di man gini niya disipulo si Jairo, alagad siya. Ngadto niya say babae nga dili mo sa ni siya gyud kani ganing disipulo ni Kristo, nagsuot-suot raman siya, hikap raman siya, alagaran gyapon pasabot ihatag og unsay maayo nga naa nimo. Si Jesus kay naman say healing power, iyang gi-share. Kaila man or dili kaila, suod man or dili suod, bisan paganig kontra iyang tagaan. Mao nay alagad. Ya kamo, mualagad mo sa inyong silingan. Mualagad o makigbungol. Wag. Sige, ayun lang ng silingan, diyan na lang sa inyong balay. Kamu mga ginikanan, mualagad mo sa inyong mga anak o manugo. Wa sige po mutubag. Kamu sa mga anak, unsa man mo, mualagad mo sa inyong ginikanan o sige lang papatings now. Mayo, congratulations. Ang pare, mualagad sa Kristan. Ingon sa Kristan, sluha. Tanaw sa Kristan, doko rin. Ang pare, mualagad sa parisyoner o mangulikta. Ngulikta. Kusog tingog na, ngulikta. May rabag muhog, kulikta, di rabasad. O na, isig na lang tag, siniguro ay, maliwat kita siyawa ni. Masakop kita siyawa. Nala, ikatulong requirements para mahimot ang liwat ni Kristo. Ang Ginoo nga mao si Kristo nagpakamatay aron ta mabuhi. Kana bang andam kang magpakamatay para mabuhi ang imong isig katao. Wa gyud musukol si Kristo sa nag-among-among niya o nagpatay niya. Bisan pag naa siya gahom, nga purtig yung ilngigang gahoma. Inomdom atong namatay sa kilat diha sa bahak. O bahak ba to? Usa ra ka kilat, patay na yun. Niya si Kristo, wa day gahom nga, pakilatan tong nagbugal-bugal niya. Wa? Naawi, kausara, wala patay na tutanan. Kanirong nanimba din apil ni nagwali. Usara ni kakilat, hurot na ta. Pero wa gyud gamitan ni Hesus. Nagpabunog siyag maayo hangtod gyud hubas iyang dugo, giduslak pag gyud iyang kilid, patay agas dugog tubig. Wa gyud siya mo reklamo, ano man, magpakamatay ko para mo mabuhi. Mao nay prinsipyo sad nga gigamit ni Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz ug sa mga santos. Nya,
Pasar mo aning tulo. Liwat mong Kristo. Maghatag mo kinabuhi, healing of the sick, life to the dead. Gikuptan ra kong Kristo ang patay nga bata. Igo ra niya yan, talita kumi. Ana, barog dayon ang patay. Nganong nigawas man tong mga gahom ni Kristo tungod kay wa man siya'y iyang kaugalingon nga gikahadlukan o gipanagan-an. Ang gahom ang Ginoo mulihok na basta wa na kay gipanagan-an. Ikaw asawa, gusto ka nga ang imong bana nga nangabit maulian sa iyang kabuutan. Gusto ka? Oy tubag. Gusto kisa bagoy dili gusto. Anya, unsa may imong buhaton? Ayaw nagpanagana. Higugma ag maayo imong bana. Higugma ang iyang kabit. Ay gyud panagana. Ayaw na pagsigkwinta, maunsa ko, mamatay ba ko, or mapobre ko, uwaw kay ko, ana, ayaw. Sige, higugma. Bahala, nagkulatahon ka, agas dugo, sige, higugma. Awa, ulian gina. Hindi mamumto. Di mamumto? Oh. Ikaw, ginikanan, imong anak, buangon kay tanan, wa na nakahapit mo ilan nimo, suyo pa to the max. Gusto kang maulian? Gusto kang mutahod nimo? Higugma ag maayo, wa kay panagan-an, bahalag mangawat na, sudguwa na sa inyong balay, ibaligya pa ka anak, sige lang yun. Di ba? Ulian yun na. Hindi man gid mo mutuo. Nga mo na gibuhat ni Kristo nato. Kita mga buangon kay ta, siging pahimo sa grasyas Ginoo, hangin, tubig, yuta, gipangguba pa natong hangin, gipangguba ang yuta, ang mga sapa gipangguba, siging paanod ang mga tais baboy pamutang diha. Sorry to the words. Nakalit. Pero sagdi lang, nahugaw na kayo, di na maliguan ang ato mga sapa karon, di na ta makapanglaba. Nga naman, tungod sa daghang ing hugaw atong gibinuangan, ang Ginoo ay naghatag na atong gibinuangan. Pero ang Ginoo, sige lang yapong hatag, sige lang yapong hatag. Kita siging guba, Ginoo siging hatag. Daghan kayong convert, daghan kayong naulian, labi na yung nanay cancer, nanay dialysis. Ulian na yun, buutan na kaayo. Padir, basol jud ko. Nanay liver cirrhosis, nanay sakit baga nga di na, stage 4 na. Oy, sos. Kana laging nunot ng abaga iginhawa. Pagkabuutan yun. Ako pa din, kasa yun ko, kabuutan. Nagbasol yun ko. Nako kani, luwas gining buang-buang ron. Hindi ko na. Basta luwas lagi. Nga naman, kay di man sa gyud mohunong ang Ginoo, hangtod Diyos katapusan atong ginhawa, sige siyang hatag, siyang gugmag kaluoy. Mao ni ang gustos Ginoo nga ato sang puy-an aron di ta madas yawa. No. Saman magpadamo yawa dili. Buhi mo. Nya, muhigugma na mo nga way limit-limit. Mo gusto na mong mahimong kabos para madato ang uban. Mualagad na mo sa tanan. Magpakamatay na mo para mabuhi ang ubang tao. Dili. Patay ayo. Sige, manindog tayo. Nagato ako sa Dios Amahan, makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit og sa yuta, og kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong, Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, ianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa cross, namatay o gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, nisaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen.
Mga igsoon, ang Dios wala gayod magbuot nga kita mamatay. Iya kitang gihimo alang sa kinabuhi. Busa masaligon kita karon nga mudangop kaniya sa atong panginahanglan og muingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang atong Santo Papa ug mga kaobispuhan mapadayunong magsangyaw sa maayong balita sa labanahong Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga katawhan sa kanasuran nga nanag-anto sa kawadon makabig ngadto kang Hesus nga nagpakakabus tungod alang kanato, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton nga natapta ni ining COVID-19 makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanang mga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuog paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang atong mga pinalanggang nangamatay, ilabi na sa atong mga gipamisahan karon, banahawon ngadto sa walay katapusan nga kalipay didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Labing makagagahom nga Dios, ang among kinabuhi anaa sa imong mga kamot. Busa dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Pagkatulunta sa Ginoong sakripisyo nila sa iyong mga kamot, alang sa pagdayo o pagmaya sa iyong ngalan, alang sa atong kapuslanan o sa tibok niyang santos na simbahan. O Ginoong Dios namo, pinaagi sa imong mga sakramento, gihatagan mo kami sa gahom sa imong grasya, nangamuyo kami nga kining misa, magtabang unta namo sa makanunayon nga pag-alagad kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadios. Apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo, apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kadinyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo.
Magampo kita. O Ginoo, kining Eukaristiya ug pagkalawat, magpaambit unta kanamo sa imong kinabuhi ug magtabang kanamo sa pagdala sa imong gugma nganhis kalibutan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasio Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot huwag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo. Dinhi sa among mga panginahanglan, hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maria, kaayuhan sa masakiton. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Vicente Ferrer. Manglingkod sa makadiyot ni ay sulat gikan sa Don Bosco Boys Home Incorporation diha sa ilang training center sa Kotkot, Liloan, Cebu. Na sanday gipapilit ana dias gawas no nga pahibalo. Ako lang ning basahon. Maayong adlaw or kabuntagon. Ang Don Bosco Boys Home Training Center nga nahimutang sa Kotkot, Liloan, Cebu nga reliyosong institusyon nag-abli na usab sa mga kursong pangbokasyonal nga training program para sa ato mga kabataan, kabatanunan. Una, nag-edad 18 pataas og senior high school graduate or sa katong nakagraduate og 4th year sa karaang kurikulum. Mao kini ang mga kurso nga pwedeng makatunan. Mechanical technology with competency in machining NC2. Shielded metal arc in welding with competency in SMAW NC2.
Carpentry, NC2, Civil Technology, Wood and Furniture Technology with certificate. Kadtong mga kabatanunan nga gustong makat-on alang sa ilang pagpangandam sa ilang maayong kaugmaon, be a part of Abuscunian. Sige, naamoy mga kaila diha nga interesado ani, naara ni diha sa Kotkot. Kontaka lang si Father Fernando V. Peralta is DB, Technical Training Director. So, salamat kay taga Don Bosco nga siging padayon sa pagtabang sa atong katilingban nga ma-equip ang mga batanon labi na gidtong dili maka-afford sa formal nga professional courses. Naay sa vocational courses. Acclaim kay ning Don Bosco ani. So pangadto mo ayaw nig usiki ang maong panahon. Ato sang pasalamatan ang mga taong nagtabang nato, ang naglimpyo sa atong simbahan. Pasaylo alang ko nga wa gid mi ka-order og buwak. So ang atong sponsor sa buwak karong Domingo ato lang usang i-reserve para sa sunod nga Domingo nya irog-irog na lang taana no. Mag-irog-irog na lang hantod sa uban pang mga Domingo. So, ang naglimpyo sa simbahan, ang ato sad nga mga barangay tanods, nagmanage sa atong traffic o sa atong parking. Ya usbon ako, one way rata din sa atong karsada entrance diha, exit dire tuyok ngadto. Ato lang ginang practice-practiceon aron nga hapsay ang atong pag-exit o pag-entrance aning atong lugar nga medyo pitos og jutay ang agianan. Unya, ato sang pasalamatan ang atong frontliners nga atong mga Eucharistically ministers, ang ato sang PYCC nga mo'y nag-manage sa pag-usher ninyo dinhi sa mulingkod. Salamat sa pagsunod nila. Ya kadto mga masinupakon kung naaman pagbag-o na mo sunod Domingo kung buhi pa mo. May ginang mosunod ta sa ato mga ushers kuan intaw na sila naningkamot sa pag-alagad. Nya ang atong lektor, salmista, ang atong love offering assistants, ang atong mga sacristans nga nag-alagad karon, ang atong mga IT nga naghimo aning atong pag-record para i-upload sa atong YouTube o Facebook, ang atong nag-atiman sa nag-manage sa atong sound system o sa atong TV monitors, ang atong choir, ang San Vicente Choir, ang ato sa nga mga offerers, pinanguluhan sa ning offer sa bread and wine nga si Mr. Mario o Mrs. Arlene Bernal. Kanilang tanan, ihatag na to masipang pakpak. Salamat kayo. Update sa atong mga nanghalin sa slots. Ang sa 5,000 ka Hope and Opportunity slots nga tag 2,000 per slot alang sa atong pagpamalit og additional lots or yuta. Ang nahalin as of yesterday, June 26, 2021, miabot na og 4,294 slots. Busa aduna na lang kitay 706 slots nga available. So pakpak sa namalit sa Hope and Opportunity. Sa ato sang 4,000 ka St. Vincent Healing Strength slots nga tag 500 per slot alang sa pag-repair aning enhancement aning atong retablo. Ang nahalin as of yesterday miabot na sad og 1,694 slots. Busa na lang kitay o doon na pa kitay daghan, no? 2,306 slots nga available. Pakpak yapunta sa namalit ni ini. Paspasin ninyo palit kay aron mabayaran sa dinato dayon. Nakapamalit na bamuntanan. Na lingiw-lingiw lagi dayon. So salamat kaayo sa namalit o advance pasalamat sa gusto pang mopalit o muusab pagpalit. Ako lang sang ihatag ang report
sa kang Father Siano nga 17th sacerdotal anniversary. Kay nanghangyo ra ba yung taon kog mga donation sa ato aron makaselebrate. So ang total donations nga nadawat nako based on our record ning abot og 172,485 pesos and 52 centavos. Pakpak sa mga nang donate. Langit yun mo. Pero ang ato sang total expenses sa food, drinks, doon na patay stipend nga gihatag sa Nikon Celebrate o sa mga honoraria, sa mga nag-alagad nato o mga ming tampo sa ilang mga talento and other miscellaneous expenses ning abot sa siyag 213,233 pesos. So na ay deficit sa kolekta og sa donation og sa gasto aktual nga mga 40,747 and 48 centavos or 40,000 ang atong deficit. So sa ilo ako nga nakagamit gyud ko sa ato diring kwarta nga nakolekta. Ano? Pero naay mo tapar diha. Ang katugam sa kag celebrate pa dire nga. Na dahil sa ganahang mo tapar bitaw ayon lang niyo taple nga maura man gyapon. Pero na mas malangit mo. Salamat bitaw kayo, salamat no sa inyong pagmahal. Nasiyak gani ko kay naay mi donate nako og aming hatag ba og gift nga katong akong portrait nga dako kayo nga may kay pagkahimo ni June Impas kanang usa ka acclaimed na tingali worldwide acclaimed nga portrait maker o painter. Nahangay ko na dito sa atong kananan o gusto mo magpa-picture dito mo sulod. Ay lang mo apil og kaon pa-picture lang mo dito. Nindot bitaw siya. May na kay siyang ibutang sa kanabitang maghigda o niya ibutang diri skilid. Ana kay siya kanang fitting yung kayo, no? So nanakoy reserve. Salamat kay gadunit ato. Bubuan unta siya og daghan kayong panalangin labi na gyud si atong master painter si June Impas ug ang iyang family. Tagaan unta sila daghang mga grasya sa iyang kamaayo sa no naning hatag yun sa iyang abilidad. Nindot kay tanawon. Wa pa mo kita no? Loay kay mo. May pagidato na ako diri no akong ana no. Ay lang kay bati kay tanawon makakita mo sa original yan nindot kay painting makaingon mo sa mo wa man makuha. Ito may pagkakuha no? Nindot. Sige na nindog na ta. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat ron mao ang divine healing power. Nya mulihok ra ni kon iya kita ni Kristo di ta magpadala sa yawa nga masinahon kaayos Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo.